Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ang TED Channel News Team sa opisina gid sa atuang General Manager sa Tangub City Water District, Idre Joel Osiliero. At ang pakisayra niya ang pila po ka informasyon nga kasabtangan po nga gihimo, gitrabaho ni na sangpit nga buhatan. Sir, maayong adlaw ni Sir Joel. Yes, no, maayong adlaw na itong tanan, no? Especially sa mga konsumante sa Tangub City Water District o sa suking tiglanta o paminaw sa mong programa, Kuya Wern. Mayong adlaw ko na itong tanan. Doon na ba'y plano ang Tangub City Water District na magpataas sa rate sa tubig ka mga panahon na, sir? So far, Wern, Kuya Wern, no? Ato na lang i-consider 5 years ago, no? In fact, na namin initial na request sa LUWA for water rates review, no? Kaya it's because karon dili naman din ato ni kalimod na kasa atong palibot karon nagmahal ta na, no, tanan nga pala lito nagmahal kaning atong fuel, basic goods, commodities, nagmahal tanan, so affected pud mi kaayo, no, particularly kani atong power cost sa production sa tubig. So right now pila ang kondi, sir? Pila ang minimum dili? So far ato gyapon gigamit ning 11 years ago nang rates, no, it's 161 pesos minimum of 10. So muna ni Kuya Bern, ako, salamat kayo sa gayunan nga nakabot po mo din, eh. Arong ipaabot po na sa itong suking tigpaminaw ni mo o sa among mga konsumante nga usahay diligin may kahatag o mayong servisyo, no, sa patubig sa Tangub City, siya, no, sa among service area, no. Because dahil kayo nga factors, usap po dahil, eh, kanya itong financial condition, no, sa water districts. In fact, di maglisod gali mi o hatag sa mayong serbisyo gumikan kay wala mi tanan, wala na wala gyud mi karon sa among panudlanan, no. Example gani kaniya tong mga four wheel service nga kinahanglan gyud ta nato para mag-transport nato mga equipment, no. So wala gitana, no, ato karon ri motor lang, no. So yung nana ka gipit ng Tangub City Water District basin pud burn, matingala sila ug ano nang gym da sakay usakyan nan, so simba ko ako na personal pinalit na inutang na ko na Kuya Berno, inutang na to na dili na sa sakyanan sa opisina. Ang atong service vehicle din nga ginagamit kana laging single motor, no, wa kalitay sidecar, so mo nang naglisod may mag-tayo magtrabaho kay unsay pangargahan sa atong mga materyales, so wala mi ana. Wala bitaw, sir. Ano mo tigdam? It's just because ako nang ginaingon dipit mi sa pundo, no, nga, which is not our priority nga paliton. So gyud na namo ning magayom-ayom lang so far, no, sa mga atong mga tubig, linya sa tubig, particularly karon nga daghan kayong gi-implement nga infrastructure projects, no, ang DPWH and local government sa Tangub, no. Makita man nato sa both sides, no, natay ongoing drainage construction project diri sa sentro mismo, then just recently, no, kanang pagpanindot, no, sa atong karsada, no, gikan aning National Highway Santa Maria going sa Hoyohoy. So dako kay nang atong problema din, ha, kay dako atong mga linya nga igo diha. In fact, napag-i-area diya nga paginamo na sulbad ng problema sa tubig, particularly kaning barangay Mangga, no, nga natailin niya diya, nga natabon-tabunan, no, sa concreting project ng no, niyaging mga panahon. So ang ginahimo na to karon, ayom-ayom lang, Kuya Berno, ayom-ayom lang muna. So hopefully po ang kaning mga konsumante makasabot, no, sa atong mga problema karon sa Tangub City Water District. Yes, no, muangkon ko nga di na mo ma-please ang tanan nga mga konsumante, no. It's because it's beyond our control, no. Particularly kining makunggingon ganiha na mga construction sa mga watershop, mga drainage projects, road widening projects, no. Karon na ongoing paghihapon. It was been started last I think 2016. Oh, yeah. Gayun sa mga sir, kamurag hapon, nagsagubang tanan sa mga gasto na nagadamit. So, maunay akong ginaingon, Bern, no, Kuya Bern,
yes, no, ang malisod mapod kayo, maghulat miya ng among i-request sa mga contractors, ang ubang contractors, mga butabungo lang. I do not know, ngano pod nga ingunana ang ilang approach sa pag-implement sa project nga. Nakabalo man ko ana, gobyerno man sa ang water district, no? But ang nakalahi lang kay kaning atong opisina, ni atong ahensya, self-liquidating agency ni. So, unsa yung among kita ra dinhi sa mga water billings, mura gid po na among igasto. So, wala tanag dawat og subsidy gikan sa local government, national government, particularly kaning among mother agency nga LUWA. Pero gusto lang yan, di mo sila negotiate ang Niger Jewel? In terms of gastuhan sa mga naigo sa ilang widening, ilang construction yan? Ang uban sa una, pagsugod na ay nakabayad. Kung nagay ba yung contractor, nga pulos lang promise, no? To mention, no? Kaning ga-construct aning drainage sa sentro. So, 2016 pa ni silang gaguba-guba sa itong linya, but even lang 5 centavo, wagin ni gahatag sa water district. So, karon we have a meeting from sa among mga board of directors nga nagplano mi nga we go to the legal ano sa among legal counsel ang which is the OJCC. Yes, sa yes, Kuya Bear, no, sa OJCC. Tanan, no. Dapita sa Kiosko, tanan, no, muna usahay, makadawat mig batikos, no, di naman na ikalimod, because sa mga social media karon, batikoson kayo mo to just say, anong siging palong-palong, anong way tubig, it's because of our ongoing repairs, no, pamtime, maigo sa bako, biyaan lang sa contractor, so kami magsunod. So, ingon na Bern, ang senaryo nga mga tao kasabot because naraput sila si Rosilang Balay kasi magtoyo kasa dapit. Sabot na to, dili simple nga problema o maigo ng linas tubig, di pares kurinti? Yes, Bern, no? Dili pares kurinti nga sa ang trouble, magdali na ito pangitaon ng trouble because ang atong mga pipelines, naka-inbid na sila sa yuta, no? Particularly karon nga, konkreto na ang mga karsada sa Tangub City, halos na no? Nga eskina. So, mauna siya na maglisod tag troubleshoot. So, usahay mo God, kanipong nag-construct aning atong drainage diri sa sentro, nakabantay man siguro mo, no, nga maglisod po mi og sunod nila, no? Kaya, I don't know, yun sa po ni pag-istilo po sa DPWH sa region, regional office, kaning ilang project engineer kunuhay. Happy naman ako na human ang project, pero wala mo kung kita project engineer sa DP ka supervisor ng project. Muna malisod niyo yung istorya, kinsaya mong istoryahon. No, maugin na ang problema kay particularly kanang ilang madamis during Saturday. So, kinsaman mo repair na outright, no? Nga wala mo tayong opisina. Gawas kung makita na ako, unay mag-report, nga to'y dakong kwan dito, nga dili gid kinahanglan gid i-repair kay walay tubig nang area. So unsa mo gi barangaya karon sa Jovel nga daghan kay reklamo kay mga walay-walay agas? Salamat kay nang pangutana, no. Karon, no, ang nagaproblema po tanan karon kay dito sa National Highway, no, sa Barangay Pula going to Barangay Santa Cruz Upper, no. So just recently naay ongoing dia nga widening and drainage construction sa other side, no, muna. So just imagine ang atong mga pipes da, no, mga distribution pipes, pipelines ato, distribution pipelines na siya naka-inbid sa kilid, no, sa atong national highway. So it was being installed and constructed way back 15-20 years ago, I think. So dili pa ako yung manager, na siya. So ang nagka-problema mga God ay singon ani, I do not know kung unsa po yung kasulti sa taga DPWH District 2 office o atong regional office na sa planning stage pa lang daan, why is it na wala man gi-appeal ang water district? Nakabalo man ginunta sila nga na ay water district. So, i-assume lang gina nga na ay mga pipelines niya. At least unta, una na si plano na 5 years ago, kami po nagka-anticipate may unsaho na muna siya. So karon manganghan lang mi sir, tuay na damis dito. So harting sa among parts kay murag kami na hinon ang helpless ba, murag kami mabatikos nga in fact dili mo na among tinuyuan, no. So sa akong ginaingon ganiya, it's beyond our control kay di po mi makapugong ana because it's a government infrastructure projects. So mo lang gina mga kunta nga pwede unta. Kabang
open lang unta sa usag-usa unsabay mahimo nila before nga kuan before sila mo implement din ha sir unsa may mo ani unta sa opisina ba kanang formal nga dialogue ang latong gusto kay mapuy na kay na basin ang mga tao dili na pud kapugong ingon ang mga tao nga tubig una ano ikaw kung mawadag tubig lalim ba na siya so hard apud ang mga tao nga affected anang area particularly karon nga lisod naman pud papangitag point source sa tubig so magsagog kinita itatag sa dapit ng puso sa dapit ng spring so so ingon ana nga scenario Sir Joel inaot nakaabot sa nang tungdan ang mga pinga concern karong panahon na karon nga maabagan kinita mo kay kuting Yes, sir, no. Sikinsa mo kayo nang gusto mo bak mo mangita no o ingon ana ang amo problema. Open na ta opisina mo komo nila to. Tanaw sila sa tong libro. Okay, mga expense na tong gina-undertake ang mga ongoing circuit na tong nga. Sa ato lang sa to fund generation lang taga sa libro tanang ayo. Kayo ang ubang kontakto dili mo pud mo bayad. Pero di mo takahulat na atong isakripisyo po ng mga patubig na to sa atong mga kabaranggayan kaya mo man itong mandato yun sa example no pagsugod yan ng drainage project diri sa sentro dito na start sa barangay Pulaw so both sides kita mo yung sinikaroon both sides na diya ang kanal no nagkuro ba kayong kanal dito lang kay kanal na kanal nga abit tag 1 inch la tag 1 foot lang bangag so 1 meter kapin mangali ang guwan niya yang land. Kaya nang yang depth, almost food, mga 1 meter. So, naa siya sa shoulder, good sa 4 lanes na nadaan. So, igo gaya po ng atong linya, no? Naigo gaya po ng linya. So, naiuban dia siguro, ayong mga panahon silang construction, kaya we do not know lagi, because sometimes, magtrabaho sila Saturday and Sunday, which is, wala po tayo trabaho, anak. Kaya, ikadua po, excavate sila sa ilang project, po sila nanawag diri sa office nga sir pwede pa magpa-guide ng tao diya parang dili may makasala sa inyong linya ingon na lang unta ang atong mga gusto may tabo burn parang likaya na to ning mga water interruptions kay nakabalo ba ta nga karon no na memorandum gikan mismo sa atong presidente gi-direct dito sa LUWA nga kun mahimo o gimandato gid ang mga water service providers particularly kaning mga water districts no kay government man ta UCC man ta na magpaabot kita og water service interruption no nga notice sa atong mga konsumante so far but nalipay po gani ko nga naaka because sa una man gud adto may magtap sa DXGT so ang DXGT karon dili ka aired kay mga natoy problema sa ilang transmitter ba to ang dili pud mi maka tap nila para mo pahibalo sa mga from time to time mga service interruptions no ako lang gihangyo gyud as long as naa pa gid ning mga ongoing karon na construction diri sa sentro kun mahimo dili lang po tawo magsalig tanan sa water district nga 24 hours na tay tubig no kay sa kung ginaingon lagi dili takabalo asa na ma-damage nila definitely palungon magina nato kung na damage because atong likayan later on na ang contamination musulod sa atong linya kay ug makasulod sa atong linya more na nga magdubol lang atong problema diha. So tubag ra kong pangutan nga dili day mag-increase tungod ani mga problemahan ni. dili po sa gyud ingon na ara bueno in fact natay gi request karon sa LUWA for water rights review sa kung ginaingon ganiha. As of the moment murag there among gi hold na because natay ongoing no nga for project implementation no nakakuha tag grant gikan sa Department of Health pa ni way back 2010 imagine kadugay pa abigay na ko og nawala na ning na funds no so but kaning project it's already allocated ngadto ni sa augmentation niya sa among water supply system dito sa atong 7 highway barangays no kanang barangay gikan sa barangay Bulatakan Bukator Panalsalan Pangabuan San Lorenzo Tan, Aquino and Barangay Labuyo no kanang 7 highway barangays. So short good ang atong supply sa tubig is because ang atong pump station diha nga located sa Panalsalan. 6 LPS lang na siya no. So
ang rule of thumb, 1 LPH is equivalent to 100 service connection. So, ang nakatap karon na system dia, na nasa mga almost 1,000. So, short siya og mga 3-4 LPS. So, na muna nga, during peak hour, so, naagid na mabati na sa tumakong sa mantin ng low pressure. Okay? Short kasi, short siya. So, muna nga, amo lang di programan sa una, so, katulog yung allocation ng 8 million, muna, no, namigipirmahan nga sa release of funds. In fact, nakuha na ang parallel drilling. Ang nakaproblema ka nun is, naabtan niyo itong election ban. So, bawal mong yun na mag-implement o project sa during election. So, magulat na mi, no? Mga start siguro by June, na muna i-process ang proseso, no? Pag implement sa project, lahi magod po ni ang gobyerno sa private, no? Kaya private, anytime pwede, dito. Kita na, magkita ay procurement law, no? Kanyang RA, Republic Act 9184, na kung, ang threshold ana niya, kung more than 1 million ng imong project cost, even services or goods, imo gina ipabidding. So, yun ay mga proseso sa bidding, no? Ikan sa posting, prequa, anton na sa award. So, taas-taas po na nga proseso. Then, ang kaniyong po sa among water district ko, dili mo kayo may hanas gina ng procurement kay dili mag-inapermintay na itong procurement yung nakadag ko. So, ang back po na hadlock, no? Ngayon, ang mga back na nag-request sila nga pwede pa mag mo seminar sa sila sa mga updates, no? Kay last na mong seminar is mga, I think, 2010 ba to? During natong among project na implement, no? Itong dito, 25 million. So, wala lang po na ako pugsa, no? Kaya disod po na itong pugson basin po lagi sa technicality. Kaya balo naman kakaroon, no? Nga, disod ang gobyerno, isa ni mo kasipyat ang procurement. So, nakabay, maubutsman tayo ta. So, muna itong likaya na lang. So, maagin lang tag-proseso. Proseso na lang kita. Dili lang ito magdali-dali. So, well, salamat kayo. Magbalikan, maghihapon ka na mong direct. Sige ba? Sige, so so akong panawagan, no, kung mahimo magkahiusa unta, no, ang mga tao sa tango, particularly, no, kaniya to makonsumante na kung unsa inyong makita, no, diya sa inyong tugkaran ay mga ilibina kaniyo mga illegal gud, mga badlungon kaniyo mga illegal mo ni usab ud usay nagpahirap na to dagan kay mga illegal. Akong i-mention burn kay parang og makita pa nila, no, kaning Barangay Isidro Ditan, kaning Kabangkalan area. So, dagan-dagan ang diyan mga illegal. Yeah. So, watch out lang. Kay anytime pwede ta mo strike dya. Kay nakita na nato dako tag consumos kurente, 20 rawa talaga ang production sa kurente. At gamay ra pong namayad, dagan na kayong illegal. So, ingon ana lang po, muna itong panawagan, no, o kinsa itong silingan, nakabantay, na sa man niya itong silingan, huwag bibayad tubig ni. Asa mo, may sagub-sagub mo ni, ano, maning, anong naamay tubig, sa wish hour pa nang aligo. So, maot kayo na, huwag ato nang ipadama sa itong mga pamilya, sa itong mga anak, na yung anak niya ay nanguhatag, nag-illegal tapping sa tubig or kurente. So, maot kayo na nga panagingnan sa usaka pamilya, no, nga yung anak. Okay. Sir, salamat kayo, no? Abin, dagan po kayong salamat, no? Just a good time, sir.